Mayong buntag mga kabangas, time check alas 2 na pasado sa kadlawon. 2:30 early in the morning mga kabangas. We are here in Hingoog City. Munang Hingoog Terminal mga kabangas. Today is Sunday. Sunday na karon. Hingoog. Ina namin sa Hingoog mga kabangas. Nami sa Hingoog Island Restaurant, Hotel and Restaurant. Kay naami gihatod akong igsoon. Diha. Ang husband sa akong igsoon nga babae mo speaker. Karon unya no kay church anniversary. So ako'y naghatod mga kabangas. Yan. So alas 2 na ako tulog, pero okay lang yapon. Okay yapon, enjoy yapon biyahe. So ata sa Hingoog mga kabangas mingaw na. Kaya alas 2 guys kadlawon. So Hingoog City. Dito. Mingaw kayo pero ugma busy na ni kay main road man ni mga kabangas kana nga road. Paingon na dito sa Provincial Hospital sa Hingoog City. Provincial Hospital. Paingon na dito. Kini mo ning terminal sa mga van kato dito terminal sa mga buses. Mingaw kayo pero unya mga alas 5 alas 4 bibo na ni mga kabangas. Kay sentro man ni sa komersyo dire. Alright. Okay. What's up? Hi, vlog. Welcome to guys. Roche, sa Birola, asbansa kong pagmangkot. Ako na nang career brand kay wa man gyapon income, ako na lang tinudon. Ako igsoon, pastor. Alright, morning.